Aprobado na sa Davao City Council ang paglugway sa validity sa prangkisa sa mga tricycle sa syudad gikan sa usa ngadto na sa duha ka tuig. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, sa pag-amyenda sa traffic code sa syudad, mo resulta ka na sa 60% nga tipid alang sa mga drivers ug operators sa mga tricycle sa ilang bayronon atol sa pag-renew og prangkisa. Sa sesyon sa Davao City Council ni adtong Martes, gituki sa mga konsehal kauban ang mga representante sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO ug tricycle drivers ug operators ang hangyo nga lugwayan ang validity sa prangkisa sa mga tricycle ug paubsan ang bayronon. Sa kasamtangan man gud ubos sa traffic code, matag tuig nagarenew og prangkisa ang mga tricycle tungod usa lang ka tuig ang validity niini. Sa matag pa renew, 1,620 pesos ang ginabayran isip franchise fee. Wala pa ilabot ang bayranon sa mga documentation. Busa hangyo sa mga tricycle driver ug operator nga amyendahan kini. Ang amo lang na yan is dili mi madak-an sa among payment, then release na po namo na kung pwede 3 years na ang among yan na at least makaluag-luag may isip isa ka. So mangutana ko nimo sa nga ang tingog unta sa mga drivers madunggan nga tagaan po ni priority nga validity nga 3 years unya 20% or 10% discount para sa among bayronon. Ang maong hangyo gitimbang-timbang sa mga konsehal, sanglit gipasabot sab nga kinahanglan nga dunay income sab ang syudad. Busa gikan sa kasamtangan nga 1-year validity ug 3-year validity nga hangyo, gihimo na lang sa konseho nga duha ka tuig ang validity sa prangkisa. the motion is seconded. Remarks, question, objection. There being none, motion is approved. I don't think 2 years 50% discount is reasonable enough at least to give you magtagaan mo o kaluwagan ba. Ang ilang bayaran for 1 year, 1,620. Kung 2 years ni mo na, kung walang change, itong valid lang is 3,240. Sa bago nga na-approve, since i-retain itong 500 nga registration fee, 1,000 na franchise fee, so mahimo na lang siya o 1,990. Inay 3,240 ang bayaran sa duha ka tuig, mahimo na lang kining 1,990. Nagpailob ang City Council, luyo nga mo resulta kini sa pag-ubos sa kita sa City Apprehension Management System ug ana sa 2 to 3 million pesos ang tuig. Sara, sumala pa ni Councilor Conde Baluran ang committee chair sa Committee on Transportation nga dunay 15,000 ka mga unregistered nga mga tricycles ang nagadagan sa Davao City. Busa sa pag-amyenda sa traffic code kung asa 2 years na ang validity sa prangkisa, pabor matod pa kini nga makapa-renew silang prangkisa ang mga unregistered nga mga tricycles sanggit mas tipid na sila. Sumala pa sa City TMO nga dunay 70 ka mga newly hired mga traffic enforcers ug porsyento ni ana no ang ilahang i-dedicate nga maoy mahimong manakop og mga unregistered nga mga tricycle. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.